mo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Mahatong man ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-unam sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasay lua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ubili mo kami, ihitugyan sa mga panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himahiya, hangtod sa kahangturan. Amen. Tuyok sa huling gihunghong, di mabugnaw kadlawon. Ang kahilom gitugaw, ning among alawiton. Nunot sa bugnaw huyoy, nga tugob sa kahumot. Mga bulak o giyamon, ang kanimong upukaw. Danag sa nagbanag-banag, nga adlaw mong natawhan. Mahinang kong gihulat, aron kahalipayan. Hawa man sa mga gasa, way bahan di bulawan. Among halad pagpangga, halad awit sa mong lugar.
tiglisiw sa adlaw, ug adlaw mong natawhan. Busa bangon niya, ablihi ang bintana, hinay-hinay silip, wangi ang kurtina. Dungawa ug sud, ungang mga dagway, nga natuhop sa kahinam ug kalipay. Nagpasalamat ni sa Dios sa kahitasan, dili hunggas ka kanamo iyang gihatag. Wa kay susama sa kabuutan, sa maayong hiyas ka adunahan. Sa pagpanglabay sa daghang panahon, kung ugaling mahanaw sa pananaw, magapabilin ang buhing handuman ng paghanduraw ning higayon. Nga karon ta sa ulugon, imong birthday malipayon. Amihan ng puntahan aron kami makadayon. Happy birthday! Señor San Jose, Santo Patron sa tanan, ang tao nga matarong sa Diyos sinaligan. Itugyan kanimo bugtog anak sa Diyos, ug ang ulayng inahan aron panalipdan. Bulahan ka sa Ginoo, gitahod o ipakaamahan. Sa pag-amo-mamo sa batang si Jesus, kinabuhi mo ang gitahan. Kaugalingon mo ang walaig sa bayan, aron pagpalabon sa anak ug inahan, sa putlinggog magialagaran. Señor San Jose, Santo Patron sa tanan, ang tao nga matarong sa Diyos sinaligan. Itugyan kanimo bugtog anak sa Diyos, ug ang ulayng inahan aron panalipdan. Bulahan ka sa Ginoo, gitahod o ipakaamahan. Butang esposo, ligdong amahan, sa kaayog hiyas ditukman. Gamhanan mong pagpangama, di ka balibaran, kay nagmasinog tanon kanimo si Jesus, sa hamiling banay sa Nazaret. Señor San Jose,
Santo Patron sa tanan, ang tao nga makaron sa Diyos sinaligan. Bitugyan kanimo bugtong anak sa Diyos, ug ang ulayng inahan aron panalipdan. Bulahan ka sa Ginoo, gitahod o ipakaamahan. Sa among kahimtang ning kalibutan, ning walog sa kalisdanan, nangamuyo kaming di mo ikalimtan. Sa kalisod tabangan, iiway sa dautan, dalha sa langit mong puloy anak. Señor San Jose, Santo Patron sa tanan, ang tao nga makaron sa Diyos sinaligan. Bitugyan kanimo bugtong anak sa Diyos, ug ang ulayng inahan aron panalipdan. Bulahan ka sa Ginoo, gitagod o ipakaamahan. Virgen sa Guadalupe, gamhanan inahan, nanaog gikan sa langit alang kanato, aron pagpahimangno sa iyang mga anak. Ang mga masalay pon iyang gitawan, kausaban pagkagabi o pagbalik ngadto sa Dios. Gipangayo sa bulahang Maria Santissima, nagtugon siya ni Juan Diego sa pungtod sa tipiyak, nga ditahi kalimtan siyang atong inahan, nga mosalig kita kaniya saway ko kahadlok. Milagrosang imahen niya sa tilma ni Juan Diego, ang manalipod kanato sa mga pesteng katalagman, ug sa tanan nga kadautan, isabnay ta sa iyang dughan. Virgen sa Guadalupe, gamhanan inahan, nanaog gikan sa langit alang kanato, aron pagpahimangno sa iyang mga anak. Ang mga masalay pon iyang gitawan, kausaban pagkagabi o pagbalik ngadto sa Dios. Gipangayo sa bulahang Maria Santissima, nagsugo siya ni Juan Diego sayang amahan sa kalag, nga kini magtukod ug balay nga alampuan, aron ang santos nga misa maoy mupagkan sa
mga anak. Ang mga masalay pon iyang gitawan, kausaban pagkagabi ug pagbalik ngadto sa Dios, gipangayo sa bulahang Maria Santissima. Sud-o nga kami karon, mga anak mong nagdebosyon, ikaw ayaw inahan, nga pahiyuman mo og upayon. Binalo na mo tang ismo nga gugma sa panahon makapadayon. Birhen sa Guadalupe, gamhanan inahan, nanaog gikan sa langit alang kanato. Aron pagpahimangno sa iyang mga anak, ang mga masalay pon iyang gitawan, kausaban pagkagabi ug pagbalik ngadto sa Dios, gipangayo sa bulahang Maria Santissima. Birhen sa Guadalupe, iangko mo kami. Viva Nuestra Señora de Guadalupe! Ang inyong amahan nga atua sa langit, nasayod sa tanan inyong gikinahanglan. Unaha pagpangita ang tingharian sa Dios, ubang mga butang ihatag kaninyo. Pag kinabuhi uyon sayang pagbuo, ug walay magkulang diha kaninyo. Sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaga sa inyong kalan-on ug ilimnon. Kay di ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon? Ang lawas mas bililhon pa kaysa ibis ang pagano kanunay mawid na balaka. Ang inyong amahan nga atua sa langit, nasayod sa tanan inyong gikinahanglan. Unaha pagpangita ang tingharian sa Dios, ubang mga butang ihatag kaninyo. Pag kinabuhi uyon sayang pagbuo, ug walay magkulang diha kaninyo. Tan-awa ang mga langgam ngawa magpugas, ni mag-ani aron di punon sa kamali. Apan sila
sa Diyos nung amahan sa langit. Mas pinilhon pa kamo kaysa mga langgam. Buhok mo nga nalagas, iyamang giha. Kinsa kaninyong sa kanunay pagkabalaga, nakadugang sa gitasun sa kinabuhi. Sunog ng mga bulag, nagtubos kaumahan, maghago ni maghabon. Gibistihan sila sa Ginoo, si Haring Salomon sa iyang kadako. Wala magbistig sama. Ni sayong kabuntagong kahinangop o kamaya, nagdalangan hikanako dinhis imong halaran. Ako itampo ubag pangamuyo, ning kabus kong gasa. Pilit ako sa pag-inusara, sa kapiliban ng mausap, sa gugmang paong giambitan, imua kami takos. Ang amuhana nga panubino, mabalhin sa imo lawas ug dugo. Ang among kaluwasan, gitibay mo dito sa krus, ug nagpadayon ang buhay sa imong pagpanubos. Sa matag santos ng isang gihala, kami gibalahan. Pilit ako sa pag-inusara, sa katiliban ng mausap, sa gugmang paong giambitan, imua kami takos. Ang amuhana nga panubino, mabalhin sa imo lawas ug dugo. Magpadayon akong pag-ila sa kaway sukot sa imong gugma. Angay lang nga pasidungan na sa kanunay nga paghala. Maampo nga berhen among
Sa curva daenya nangamuyo ka, Kanila Lucia, Francisco Jacinta, pambayad sa putling, kasing-kasing mo, pagsimbag magrosaryo. Ang kupasan, Diyos nung hustisya, nagkapuno, apan mapuy-puy pa. Pinangga na mong langit nung manulunda, di pa nalipod na mong imong katawhan. Ikaw lamang ang rayna sa mong kabanayan, dawatang among pagpahimuyo. Lukubi kami karon sa imong pandon, ayaw na paghilak ang mukang upayon. Sa curva daenya nangamuyo ka, Kanila Lucia, Francisco Jacinta, pambayad sa putling, kasing-kasing mo, pagsimbag pagrosaryo. Ang kupasan, Diyos nung hustisya, nagkapuno, apan mapuy-puy pa. Ang arka sa bagong kasabutan, kaabag sa Diyos sa pagpangluwas. Pagbuot ni Kristo nga pasidugan ka, anamo tulay sa iyang grasya. Dili makawang imong mga tungo, nalangan man na apan magmadaugon. Maamo nga Berhen sa Fatima. Lamas sa kinabuhi ang kalipay kasubo, daw man nagsuong pag-ati, magbanos-banos nga masilati, unsay labaw anaara ka nato. Magpukalipay tabisan lisod ang panahon, ilingaw-lingaw tang kasubo. Magmalipayon ta mga igsoon, magpakita ay taog pahiyong, luyo sa dagong anaa ang adlaw, walay mulungtad lumalabay ang tanan. Mas daghan pa nga kaayo tang mahimo ngadto sa uban kung kita malipayong. Maglingaw-lingaw ta, magkanta-kanta ta, ang gasa sa matag usa kay managsuon man panagambahan ta, pagsulbad sa atong mga problema. sa pagsinabtanay o pagtinabangay daghan makabuot ta, mas ligon ang tanan kung
takulaw, malinaw ang tanan. Diha sa pagsulay, gilig-on ang atong kalag, ug mamaayo ra ang tanan. Magmalipayon ta mga igsoon, magpakita ay taog pahiyong, luyo sa dagong anaa ang adlaw. Walay mulungtad, lumalabay ang tanan. Mas daghan pa nga kaayo tang mahimo, ngadto sa uban kung kita malipayong. Maglingaw-lingaw ta, magkanta-kanta sa ta, ang gasa sa matag usa, kay managsuon man managambahan ta, pagsulbad sa atong mga problema. La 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 la. Kasing-kasing ni Santa Maria, putlinga kasing-kasing ni Santa Maria, ikaw ang kahayag ug ang dalan, nagdalag kahayag sa Dios sa tanan. Ikaw ang kahayag ug ang dalan, lamdag sa tibuok kalibutan. Matinud-anon mong mga kaparian, nga nanakalat sa ilang kaugalingon. Sud-ungas tamis mong gugma, sabnaya sa imong dughan. Himuang mahisama sa anak ng si Jesus. Sudungas tamis mong gugma, sabnaya sa imong dughan. Himuang mahisama sa anak ng si Jesus. Mga katawhan sa Dios nga nanaghalad, sa putli mo nga kasing-kasing nagatugyan, andama ang matagusan, alang sa pagkikuban, aron sa walay-langan magmadaugon ka. Andama ang matagusan, alang sa pagkikuban, aron sa walay-langan magadumala ka.
Jesus, buot ang anak sa Diyos Amahan. Mika na o talangit pagluwas sa tanan. Ang magbubuot mo o iyang pagbuot, Mapagparian niya ang atong kapupudan. Pagkagulahan tang Pilipino, pinalangga sa Diyos kay gibilindaan. Ang pwernas sa silangan, Buyan sa Kristohanon, mga pagtulungan, ang Senyor Santo Niño nga buotan. Maoy nagatultul sa mga misyonero, pag-angkon ka na to. Maglipay ka ang katawhan sa Diyos. singgahon ang Diyos ng batang Jesus, buot ang anak sa Diyos Amahan. Mika na o talangit pagluwas sa tanan. Ang magbubuot mo o iyang pagbuot, Mapagparian niya ang atong kapupudan. Santo Niño de Cebu, hari ka, ang tanan amo jutay manggihalat sa kalipay ug kasubo sa mga kalisdanan. Imo ming gisaknay, milagrosong mong pangamang walay kapagos. Manalipdi kami o gipaling kawas sa dautan. Maglipay ka ang katawhan sa Diyos. singgahon ang Diyos ng batang Jesus, buot ang anak sa Diyos Amahan. Mika na o talangit pagluwas sa tanan. Ang magbubuot mo o iyang pagbuot, Mapagparian niya ang atong kapupudan. Amahan, gamoy ka